Ang atong pagtun-an ining kabuntagona na sa chapter 7 sa Westminster Confession of Faith, section 2. Ug kini nga section 2 akong basahon. The first covenant made with man was a covenant of works, wherein life was promised to Adam and in him to his posterity upon condition of perfect and personal obedience. Okay, so kini may tungod ni siya sa proper gyud nga doctrine sa kaning representation, doctrine of federal headship ni Adam. So kini nga doctrine sa federal headship, meaning sa federal headship, no, nga adunay girepresentahan si Adam nga mga tao. Of course, ang girepresentahan ni Adam nga mga tao, unsa ang gibuhat ni Adam, maupod ang nahimo ug na hitabo. Mo'y iyang gibuhat alang usab, dili lang sa iyang kaugalingon kundi sa mga tao nga iyang girepresentahan. Busa dinhi, klaro kaayo, no, nga ang atong confession giangkon gyud niya kini nga covenant, gi-avow niya explicitly, gi-confess nga adunay gitawag nga covenant of works. Now atong gihisgutan last time nga adunay gitawag nga covenant of redemption, no, ug kining covenant of redemption mao kana ang nahitabo sa eternity, no. So ang covenant of redemption nga si Christ sa wala pa gani, no, nahimo ang bisan unsa nga butang sa kalibutan, aduna nay girepresentahan si Jesus Christ, ug ang iyang girepresentahan mao ang mga elect. Ug busa, of course, ingon nga alang sa ikaayo sa tanan nga elect, ang tanan nga butang gihimo alang kanila. Siyempre si Jesus Christ mo ay nagrepresentar sa ila, meaning sa eternidad, dito sa eternidad, si Jesus Christ maoy pinalangga sa amahan, o ang tanan nga desire sa iyang anak gihatag kaniya, ug ang desire niya mao nga luwason niya ang katawhan diha kaniya. Dunay mga katawhan nga iyang luwason, mga pinili nga katawhan, o kana ang pleasure sa anak, kana ang gikahimutan sa anak. Ug siyempre unsay gikahimutan sa anak, mao kana ang gikahimutan sa Trinidad. Busat dunay doctrine of election, ug ang tanan nga mga gi-elect diha kang Jesus Christ girepresentahan sa covenant dito sa eternidad tali sa amahan ug sa anak. Ug busa sa dihang gihimo si Adan, gihimo siya sa dagway sa Dios. Kinsa man ang dagway sa Dios? Si Jesus Christ kana. No, si Jesus Christ, the image of God. O sa dihang gihimo si Adam in God's image. So dunay similitude sa paghimo sa image ni Jesus Christ sa una pa lang nga paghimo sa Dios sa tao nga si Adam. So sa diyang gihimo si Adam, ingon nga ang second Adam o si Jesus nadunay covenant sa eternidad. So mousab kan ang first Adam nga si Adam, of course, ang una natong amahan, gihimo with the likeness of Jesus Christ. So diha nimo makit-an nga ang image of God nga naa sa tao, nasulod sa tao in man, kanang knowledge, righteousness and holiness naa diha kanila, o wala gihimo sila diha niana. So busa ang tanan nga pagkatao ni Adam, ang iyang pagkabuhat, gibuhat siya nga pattern after Christ. So diha sa pattern after Christ, sa diha nga gihimo si Adam, ang tanan usab nga girepresentahan ni Adam nga katawhan, mahitabo kanila unsa ang angay mahitabo kaniya.
siya ang nagdawat sa covenant, gihatag sa Dios ang covenant kaniya, iyang na-establish ang covenant, ubusa sa pag-establish sa covenant, iya adunay mga stipulations diha ni ana, no, dunay mga stipulations sa mong covenant, meaning sa stipulation agreement, mga kondisyones, mga terms nga naa dinha ni ana. So sa diha nga gihimo kana, no, alang kang Adam, ang iyang obedience or ang iyang disobedience diha ni ana, ang reward ni ana alang kaniya madawat usab ni adtong iyang girepresentahan. Now kini nga doctrine, kini nga covenant works, ang tawag niya na covenant of works, gi-deny, dunay mga attempt nga i-deny kini. Usan dili actually gyud tahasan nga gi-deny, pero adunay implied nga denial niini labi na sa mga uban nga mga theologians, ang uban reform. Usa na ni ana si John Murray, nag-question sa scripturalness sa covenant of works, kung ang question nila manggod, is there really a covenant of works in times of Adam? Did God give Adam the covenant of works? Or ang covenant dito kang Adam, appeal na siya sa covenant of grace? No, so mo na question. Pero makit-an gyud nato nga ang ilang mga grounds para sa objection are unbiblical, o makita nato nga ang ilang grounds very superficial ang grounds nga ilang gisite. Usa sa mga grounds nga gisite nila is walay makit-an nga term nga covenant diha sa Genesis, no, sa diha nga nakig-istorya ang Dios kang Adam, walay term, walay nigawas nga vocabulary nga covenant. Dili sama sa uban nga covenant, halimbawa Davidic covenant, or kaning Messianic covenant, or Abrahamic covenant, nga naagi word nga covenant nga mabasa nimo. Pero panahon sa kang Adam, ang ilang objection is wala gyud word nga covenant mabasa nimo sa Genesis chapters 2 and 3. So wa gyud imo makit-an nga dunay covenant nga word. Pero although walay word nga covenant, no, kanang objection is very superficial, og makit-an nimo nga kung i-apply ka ng objection sa uban nga doctrine sa Christianity nga wala gyud walay term, walay vocabulary nga nasulat sa Bible. So therefore makadinay ta sa uban nga biblical doctrine or theological doctrine. Halimbawa ang word nga Trinity, makita nimo wala gyud word nga vocabulary or term nga Trinity mabasa sa Bible. No, walay word nga kanang substance. Diyang mo study tag theology ato na siyang malakbitan kanang substance of God. Kanang word nga infinity, wala diha sa Bible. No, kanang mga sama ni ana nga mga theological term. So kung i-apply ang maong objection sa uban nga mga theological doctrine sa Bible, mahitabo gyud nga di na ta mo hold sa maong mga doctrines kay wala man ang term mabasa sa Bible. Pero klaro nga, no, wala ta mo depende sa existence sa maong mga terms or sa maong mga mismong words diya sa Bible. Ang atong gitan-aw mao nga adunay content, adunay substance sa maong ideas sa dihang naay kaning sa dihang naay doctrine nga atong gi-hold, atong gigunitan. Not necessary nga naagi word nga mo appear, kundi kung adunay substance diha, dunay elements sa maong doctrine. So sa dihang naay elements sa maong doctrine, sometimes for the sake of conciseness or succinctness,
kinahanglan nato nga dunay isa ka term nga atong latag o ilapat ni ana aron nga dunay dunay pangalan kana nga idea. Halimbawa sa ato akong hinganlan kaganiya. For example, kung maghisgot ka sa kining the doctrine of God's aseity, katong self sufficiency sa Ginoo, wala yung magbasa nimo nga God's aseity. Pero ang elements sa maong doctrine na mabasa gyud klaro sa palang sulatan. So therefore kining kanang objection nga walay word nga covenant nga mabasa nimo, invalid kana nga objection. Anyway, ang nahitabo kang Adam mao nga ang Dios naghatag sa iya og command, no? Naghatag siya command. Ug ang command wala si Adam konsulta sa Dios kung acceptable ba ang terms ug ang conditions sa mong command. Naghimo lang siya command, ya iyang gisulti kang Adam og by mere creating that command kang Adam, authority na mismo kana kay ang nag-create niya na mo ang Dios. So di na kinahanglan nga ingnon pa si Adam nga okay, mo agree ba ka? Okay, kasagaran sa covenant nga nasayran sa mga tao is kanang dunay agreement sa both parties. Sa karon sa atong panahon karon kanang word nga covenant, no? So daghan ang terms nga ginagamit. Halimbawa, sometimes memorandum of agreement, memorandum of understanding, i-subscribe sa abogado. Muna yung mga covenant karon, pero sa dihang mohimo kag memorandum of agreement sa atong panahon karon, ang first party o ang second party nga nagkasinabot dapat nga kada usa sa ila konsultahon o kada usa sa ila pangutanon kung agreeable ba sa ila ang terms o mga kondisyones nga naa sa mong covenant. Pero makita nimo nga dili kana ang nahitabo sa kang Adam o sa Dios tali sa ila duha. Ang rason nga nung dili sama ni ana gumikan kay ang covenant sa Bible is sovereignly administered ang covenant. Meaning nga adunay sovereignty ang covenant maker nga di na kinahanglan nga konsultahon ang kining kung aduna bay consent ang iyang hatagan niini. Ang iyang hatagan niini mapilit gyud nga mo-obey or mapilit gyud nga mo-observe sa mong covenant tungod kay bound siya sa by his relationship sa naghatag sa mong covenant, bound siya into obedience. So muna nga walay word nga covenant pero dunag yoy mga elements nga mabasa nimo para ang criteria sa pagiging covenant makita nimo, no? So makita nimo ang dinhi palihog i-off imong speaker nan palihog ang imong i-mute ang imong kuan ang imong kugalingon. Okay, so dinhi makita nimo kini ako na ako'y gitudlo nga covenant theology nga 2 years ago o last year. Mga 2 years ago lagi, mga 2020. Kini makitaan ba ninyo ni siya? Pero anyway, sa di mo review mo ni ini atong lesson makitaan na ninyo, no? Ang dinhi kining covenant theology, kining itom nagrepresent siya sa Adamic covenant katong covenant of works, no? So sumala pa sa Genesis chapter 2 verses 16 and 17 nga si Adam gihatagan sa Dios og command, no? Nga dili mo kaon sa
kahoy nga naghatag sa kahibalo sa maayo ug sa daotan, ug busa sa diha nga naka-violate si Adam sa umong command, no, namatay siya sumala sa bahad nga gihatag sa Dios kaniya, sa threat nga gihatag sa Dios kaniya. Sumala sa Romans chapter 5 verses 12 ug 17, no, nga si Adam tungod sa iyang pagpakasala, no, ang sala ni sulod dinhi sa kalibutan. So kana nga sala ni sulod sa kalibutan, ug ang kamatayon kauban niya ni kuyanap sa tanan nga mga tao, ug ang tanan nga matay diha kang Adam, no, nakasala diha kang Adam ug nangamatay diha kang Adam. So the moment nga niingon ang Dios nga sa adlaw nga ikaw mukaon ni mamatay ka, kadto mismo ni take effect na kadto, nag-take in force na kadto, og ang kamatayon nga mao ang bayad sa sala, dili lamang kay si Adan maoy maoy gihatagan niini, maoy nakadawat sa mong silot, kundi lakip ang tanan nga girepresentahan ni Adam. So makita nimo dinhi sa maong chart nga doon na daay covenant of redemption sa eternity. No, doon na daay covenant of redemption sa eternity. Og pag-abot sa time, niabot kining Abrahamic covenant, kaning covenant of works. So ang tanan nga girepresentahan ni Adam naa sa itom, kining naa sa black, makita nimo nga hangtod karon nag-take effect paghihapon ni sa tanan nga mga reprobates, no? Kay in reality ang tanan nga reprobates kadto ang narepresentahan gyud nga eternal nga representation sa mong act ni Adam. So gawas ni ana na gitawag nga Noahic covenant, no? Ug naay gitawag nga Abrahamic covenant, naay gitawag Mosaic covenant, ug naay Davidic covenant, ug dunay New covenant. Ug kaning tanan naay mga verses nga makit-an, pero you will notice nga kaning tanan nga covenants diri sa Noahic, Abrahamic, Mosaic, Davidic ug New covenant, tanan kini nabilong sa covenant of grace. Now kaning covenant of grace itawag nato reaffirm, gumikan kay wala musugod dinhi ang covenant of grace. In fact, ang covenant of grace ni sugod ang iyang pagsugod niini nagsumikat sa eternidad, ug sa eternidad ang tawag niya na is covenant of redemption, no? Tungod kay nakabase ka na sa covenant ni Christ ug sa Amahan. Pero pag-abot sa time, gi-apply dinhi ang covenant of grace, ang covenant of redemption. So ang tawag ni covenant of grace para sa purposes nga masayran nga adunay contrast sa covenant of works. So makita nimo ang tanan nga save nga girepresentahan ni Christ naa siya sa covenant of grace, ya sa pula. So makita nimo dinhi. Og now ang kining tanan nga covenant nabilong sa covenant of grace, bisan pa ang gitawag nato nga Mosaic covenant, no? Covenant of grace ra gihapon kining Mosaic covenant, although naay 10 commandments dinhi, pero ang kaluwasan wala naka-base diha sa works, kundi diha sa grace, no? Panahon pa lang nga in fact ni Noah ni ambit pa gani kaning covenant of grace is mismo si Noah ug si Eve. Dili ni Noah. Panahon pa ni Abraham ni ambit pa kining covenant of grace, kay mismo si Abraham ug Adam, panahon pa ni Adam. So bisan pa si Adam ug si Eve nakaambit pa niining covenant of grace. Tungod kay makita nimo nga ang Dios nagluwas kanila, no? Dunay sacrifice, dunay animal sacrifice nga nitabo kay gipaduguan sa maong animal sacrifice, ug ang iyang panit o ang iyang buhok sa mong animal gibisti kanila.
So dihang dapitan niambit pa didto ang covenant of grace. Now, kini nga covenant dinhi makita nimo nga lain-lain ang pangalan nga gi-reaffirm lamang ang covenant of grace. Every time nga gihisgutan kini o mabasa kini ang gisulti diha sa mga patriarka, igo lamang gi-reaffirm ang covenant of grace. Dili nga ang covenant of grace dili nga diha pa lang gihimo, kundi gi-reaffirm lang ang covenant of grace nga gikan pa sa eternidad nahimo dito sa between the Father and the Son. So reaffirmation lang. Now, kung imong tanawon dinhi, dunay contrast sa New Covenant sa Hebrews chapter 8 verse 6 to 13 sa kaning Old Covenant. O kana nga covenant pag mohisgot gani sa Hebrews chapter 13, chapter 8 verse 16 to 13 o bag-ong covenant, wala nagpasabot kana sa kanang unod or essence sa covenant kundi sa administration sa covenant. No, sa administration nga iyang gihatagan og contrast nga dunay contrast between sa duha ka covenant. So makita nimo nga ang new covenant ang administration. Pag mayog new, dili nga bag-ong covenant in essence kundi new in administration. Mabasa ka na nimo sa ako nang giingon sa Hebrews chapter 8 verses 16 to 13 o mabasa usab nimo sa Hebrews chapter 10 verse 1 o gi-contrast kini usab sa nato diri sa 1 Corinthians chapter 11 verse 25, John chapter 4 verses 22-23 nga ang bag-ong covenant adunay bag-ong pamaagi sa worship, bag-ong pamaagi sa pag-administer niini. Mura ba og sa ato pa nga panahon karon dunay bag-ong administration, mura the same nga republic, the same constitution nga gigamit no panahon sa kang Pinoy last administration, the same nga Pilipinas, pero lahi ang administration. So meaning lahi ang nag-administer niini og lahi ang pamaagi giunsa ni Duterte ang pagdumala sa Pilipinas, dili na sama sa pamaagi ni Pinoy kaniadto. So mao na ang illustration na nga magamit nato para sa covenant administration. Nga ang Old Covenant wala nag-refer sa bisan unsa kung dili sa Mosaic Covenant sa administration panahon ni Moses nga ang iyang tanan nga mga buluhaton, rites, ceremonies dito sa temple na usab na panahon sa New Covenant. Muna ang meaning niya. Pero wala magpasabot nga dunay substantial newness sa covenant. Wala ma-renew in substance ang covenant. Maura nga covenant. No, gikan kaniadto pahangtod karon. So, I hope nga inyong nasabtan. No, so now okay, so ato sang gikuan kay di naman maggamay ning atong anyway, mo na ang makita nato sa covenant nga sa diha nga mubasa ka sa balaang kasulatan no na dunay contrast between the covenant of works o sa kaning covenant of grace, dunay contrast. So
Kung imo pong tan-awon diri sa balaan nga kasulatan, makit-an nimo nga ang ang gihimo diri sa ang gihimo sa Dios kang Adam nga mga promises o mga threatening mausab ka na ang gihimo sa Dios sa iyang anak nga si Jesus Christ. So si Christ namatay no para sa atong mga sala. Og dunay element sa covenant of works nga gi-fulfill si Jesus Christ sa iyang panahon sa iyang kamatayon. Kay ang same nga kondisyones nga gihatag kang Adam, maupod na ang kondisyones nga gihatag kang Jesus Christ. Ang but pasabot nga ang si Jesus Christ adunay promise nga gihatag sa iya. Ang promise mo ni nga kung imong tumanon ang tanan nako nga kasuguan perfectly, ikaw ang tanan nga imong girepresentahan mabuhi. Pero kung dili matuman perfectly ug adunay flaw, adunay mistake or adunay violation sa stipulation nga nabutang diya sa covenant, dili gyud nimo pwede nga ma-save ang katong mga tao nga imong girepresentahan. Now the moment nga si Jesus Christ nakahimo na siya sa pag perfectly obey sa tanan no sa iyang active obedience ug sa iyang passive obedience no ang promise nga eternal life na obtain na achieve ni Jesus Christ iyang nakuha ang promise sa eternal life. So therefore dunay element sa covenant of works nga gikuha si Christ ug iyang gituman. Although ang tawag ni ana of course covenant of grace, ang tawag ni ana karon gumikan kay kita nakadawat man ta sa libre nga kaluwasan. That's why grace ang tawag ni ana. Pero diha sa kabahin sa amahan og ni Jesus Christ, dili grace kundi works gyud ang naitabo kay gihatagan si Jesus Christ sa reward sa amahan sumala sa merit nga iyang gihimo. Ang reward mo ang eternal life sa tanan nga iyang girepresentahan. So makita nimo nga doon nagyapoy element sa covenant of works diri kang Jesus Christ. Now sa atong confession diri sa section 2, di nato mabasa kini. That's why ako rang gihatagan kini og gamay nga elaboration tungod kay para nga dunay gi-contrast makita ninyo sa covenant of works ug sa covenant of grace. So same kang Adam, dunay promise sa life. So dunay promise sa life ug kanang nga promise apan gitawag na siya personal, perfect and perpetual obedience kang tulo ka P. No? Personal, perfect and perpetual obedience. Personal tungod kay siya mismo mo umbay dapat nga siya perfect tungod kay dapat walay mistake, walay flaw bisan gamay, o perpetual tungod kay dapat nga perpetuate ang mga pag-obey ni Adam. Same kang Christ. Ang obedience is hangtod na. Now, si Adam mato diri upon condition of perfect and personal obedience. Makita nato diri nga kana ang kondisyones. Duharaman diri pero personal ug perfect na diri. Ang perpetual wala pero makita ang gid nimo nga apil na sa elemento nga gipangayo sa Dios sa diha nga naghatag siya kang Adam sa maong covenant. Atong basahon ang mga verses nga gihatag kanato dinhi sa atong diri sa atong confession. Romans chapter 10 verse 5. For Moses describeth
the righteousness which is of the law, that the man who doeth those things shall live by them. Although kini nagpasabot dito sa Mosaic Covenant ni, pero the same ang principle nga every law nga ihatag, tanan nga law nga ihatag, kung unsa nga law nga imong gi-observe o diha nga law nakasalalay ang imong kinabuhi, so diha nga law sab ka dapat magkinabuhi. So tanan nga law bisan sa Old Testament hangtod karon sa New Testament mao gihapon ni ang kining mo ni siya ang rule sa matag law. Now ang context ni dinhi no, sa diri sa Romans chapter 10 mahitungod kini sa mga Israelites. O makita nimo the same principle, same words makita usab nimo nga gi-quote diha sa Book of Galatians, nga ang tao nga mabuhi pinagi sa balaod diha magakinabuhi diha ni ana. Now sa Romans chapter 5 verse 12, wherefore as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Verse 13, for until the law, sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law. Nevertheless, death reigned from Adam to Moses, even over them that had not sinned, after the similitude of Adam's transgression, who is the figure of him that was to come. But not as the offense, so also is the free gift. For if through the offense of one many be dead, much more the grace of God and the gift of grace, which is by one man, Jesus Christ, hath abounded unto many. Verse 13. And not as it were, or it was by one that sinned, so is the gift, for the judgment was by one to condemnation, but the free gift of many offenses unto justification. Verse 17, for if by one man's offense death reigned by one, much more they which receive abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life by one, Jesus Christ. Verse 18, therefore as by the offense of one judgment came upon all men to condemnation, even so by the righteousness of one the free gift came upon all men unto justification of life. For as by one man's disobedience many were made sinners, so by the obedience of one shall many be made righteous. Moreover, the law entered that the offense might abound, but where sin abounded, grace did much more abound. So dinhi makita nimo nga ang kanang doctrine of federal headship, nga ang tungod ang sala ni Adam mo'y nahimong rason for mahimong ground nga kita usab nakabaton sa pagka makasasala, nakabaton niya nga nature, o kita nangamatay diha kang Adam. Although nga dili kita mismo nag-commit, pero tungod kay head nato siya, nagrepresent siya kanato, so therefore kita usab inevitably mo ani or mo dawat sa silot nga alang kang Adam. So mo gihapon ang niya kanato. Okay, so doon na ba'y mga question nato? Doon na ba'y question? Wala ra, Pastor. Mangayo ron niya ako atong kuan, Pastor, atong diagram nimo. Sige. Salamat. So proceed ta sa section 3. Man by his fall, having made himself incapable of life by that covenant, the Lord was pleased to make a second, commonly called the covenant of grace, wherein he freely offers unto sinners life and salvation by Jesus Christ, requiring of them faith in him that they may be saved, and promising to give unto all those that are ordained unto eternal life
by His Holy Spirit to make them willing and able to believe. Okay, so dinhi makit-an nimo kato atong na-explicar na kaganiha nga sa diha nga si Adam nakasala, he was, ug kita, we are incapable of life by that covenant. Di na pwedeng muasa pa ta o mulaom pa ta diha ni ana nga covenant kay humana na violate na, wala na second chance kung diha pa ta mabuhi niya ng covenant. So the Lord was pleased to make a second, commonly called the covenant of grace. So dunay, now notice kini atong gi-quote diri, dili kini ang nasa dili kini ang covenant nga nga makita nato nga kasagaran karon ginatudlo nga covenant. Usually ang ginatudlo karon nga ang covenant of grace nisugod sa New Testament. Dili, no? In fact, kung imong tan-awon gyud ang kasaysayan sa covenant, kining covenant of grace nag-precede pa gani, mas una pa gani kaysa covenant of works. Okay, kay ang covenant of grace una pa kaysa covenant of works, kay naana siya sa eternidad. Ang tawag niya na sa eternidad is covenant of redemption. So medyo subtle ang dinhi, although of course confessional man ta, mutuo man gid ta niini kay inaamon po na sa Bible nga na first covenant na second. That's why gitawag ani covenant of grace karon kay second, pero actually first nga ni exist. No, first nga gigama sa amahan sa eternidad ang covenant of grace, ang tawag niya na covenant of redemption. So dunay nahitabo sa eternidad. Although wala pa creation, pero ang una gyud nga nahitabo before creation is ang making of the covenant. That's why niingon ko sa inyo last time nga ang tanan nga membro niini nga covenant of redemption, ang mga elect, ang kada usa kanila precious atubangan sa Dios. That's why ang creation nahitabo alang kanila. Nag-create ang tanang butang alang kanila. All things work together for good alang kanila. So ang tanan nga creation gihimo alang kanila. So dunay covenant nga gihimo sa eternidad. That's why diha nahitabo panahon sa oras nga gi-create ang tanan nga butang alang kanila. Pero for the sake sa understanding para kanato, nga dunay first covenant katong Adam, para dunay understanding sa atong mind, kinahanglan nga mogamit ta og mga term, mismo ang Bible mogamit og mga languages nga common alang kanato og masabtan nato nga sa time nahimong first ang covenant of works, dayon second ang covenant of grace. Now sa covenant of grace, God freely offers unto sinners life and salvation by Jesus Christ, requiring of them faith in Him that they may be saved. Kanos aman ni netabo nga ang tao kinahanglan maluwas diha kang Jesus Christ. Sa New Testament lang man, no? Nahitabo kini sa Old Testament pa lang. Nga bisan sa Old Testament, si Jesus Christ na nawali na padayag na exhibit na si Jesus sa Old Testament. No, so ingon pa ni Jesus diri sa New Testament ang mga propeta, ang balaod o ang tanan nga naa diha niya nasulat, mahitungod ka nako. So meaning naa na siya didto. Ang substance sa gospel naa na sa Old Testament. So kung naa na dito, naa na po ay covenant of grace dito. No, so doon na covenant of grace sa Old Testament. Before gani pagsugod sa Abrahamic covenant, doon na covenant of grace. Sa diha nga ang Dios naghatag og libre nga bisti alang kang Adan o kang Eva. Makita nimo nga doon na covenant of grace.
sa rason nga grasya na. Yatagan sila grasya. So walay second chance ang covenant of works. Ang gihatagan karon og pagtagad mao kaning covenant of grace nga nahitabo diha kang Adan ug kang Eva, in which sinners are offered free salvation, sa covenant of grace. Free salvation which is in Christ Jesus. Makita nato gi-quote ang mga quotations, ang mga texts. Sa Mark 16:15, and he said unto them, Go ye into all the world, and preach the gospel to every creature. Verse 16, He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. John 3:16, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Romans 10:6, But the righteousness which is of faith speaketh of this wise, Say not in thine heart, Who shall ascend into heaven? That is, to bring Christ down from above. That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Galatians 3:10, But that no man is justified by the law in the sight of God, it is evident, for the just shall live by faith. Klaro kaayo nga ang atong balang kasulatan, although walay term nga covenant sa panahon ni Adam, dunay element sa covenant diha kaniya. Og gi-promise ang eternal life, og gi-threat si Adam sa punishment sa kamatayon. Atong basahon pagyud ang further nga mga verses. Ezekiel 36:26, A new heart also will I give you, and a new spirit will I put within you, and I will take away the stony heart out of your flesh, and I will give you a heart of flesh, and I will put my spirit within you, and cause you to walk in my statutes, and ye shall keep my judgments and do them. John 6:44, No man can come unto me, except the Father which hath sent me drew him, and I will raise him up at the last day. It is written in the prophets, and they shall be all taught of God. Every man therefore that hath heard and hath learned the Father cometh unto me. So, ginatudlo dinhi nga walay mo adto sa amahan. Dili, no? Walay mo adto sa anak, in fact. Kung dili siya ihatag o i-draw sa amahan dito kang Jesus Christ. Now, diri nato ni hatagan og dakong pagtagad sa kining section 4 sa chapter 9 hasta chapter 7, sa atong confession, sa atong hatag pagtagad gyud elaborate nato next lecture. Pero ako ning basahon og gamay lang pagtratar niini. This covenant of grace is frequently set forth in Scripture by the name of a testament, in reference to the death of Jesus Christ, the testator, and to everlasting inheritance with all things belonging to it, therein bequeath. So, sometimes, ang tawag ni ining covenant is kining testament. So, any question? Sa 3, may question ninyo sa time sa covenant, nganong gitawag nato nga appeal sa covenant of grace ang Old Testament? Wala ra, Pastor. Okay, so salamat. Nakasabot kami nga nagsugod dito kang Adan ug kang Eve ang kuan kanang covenant of grace. Katong panahon nga gisapot tagaan sila sapot. Okay. Salamat.